Kung makatubag mo, tagaan ta mo sa bouquet. Unsay kisaw mga siyaw, ako rin si Nick Baking. Kumusta inyong kasing-kasing karong February? Maulang gihapon ba single? Kung single ka, kailangan mo tanaw ka ng video ha. Kaya nga atong topic karon, unsay buhaton kung single ka karong Valentine's. But before ta magsugod, kailangan mag-subscribe ka sa akong YouTube channel. Subscribe! Let's begin! Number 1, kailangan imsog ka og lawas. Number 2, kailangan magkaon ka katulog sa usa ka adlaw. Number 3, i-wave si crush. Number 4, kung isin gani ka, proceed sa number 5. Matulog ka og sayo. And last, ang number 6. Kay, kung single si crush, kung single ka, i-surprise nimo siya bouquet. Bouquet of protection! Karon magong panahon na, importante man gud nga malayo ta sa mga sakit-sakit. Mao na, ang pinga nimo si crush nimo. Bahalag makauyab siya karong tuiga. Bahalag magsakit imong dughan. Ang importante, malayo sa sakit ang imong crush. Yo mga siyaw, matong buhatonon kung single ka karong February. Kung single ka and wala pa ka move sa imong kachar-char, ug taga Cebu pa jud ka, like and share this video and comment down below single. Naoy pangutana nimo if makatubag ka og insakto, tagaan ti ka sa bouquet of protection. Game? Mga siyaw, till next time. Happy Valentine's in advance. Ang pingi inyong kagalingon and ang pingi inyong family. Bye-bye!